Kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 5, giuluhan og si Kristo sa tanan natong mga huna-huna. Ang atong teksto makita sa Salmo 139, versikulo 23-24. Susiha ako, O Diyos, og hibalui ang akong kasing-kasing. Sulayi ako og hibalui ang akong mga huna-huna. Ug tanawon kung kanako aduna bay dalan sa pagkatautan, ug manduy ako sa dalan nga walay katapusan. Mga kapaglaom, jutay lamang ang nakaamgo nga maoy buluhaton nato ang pagkontrol sa atong mga huna-huna ug mga imahinasyon o handuraw. Maoy malisod sa pagtipig sa atong dili disiplinado nga huna-huna sa pagpunting niya ng mga butang nga makahatag og kaayuhan alang kanato. Apan kun ang mga huna-huna wala magamit og maayo, ang relihiyon dili mo lambo kanato. Ang huna-huna kinahanglan malingaw sa sagrado ug walay kinutubang mga butang. Kay og kun dili kini magahambing ug walay pulos ug taphaw nga mga huna-huna. Ang utoknon ug ang moral nga gahom kinahanglan disiplinahon ug kini sila magalambo pinaagi sa paggamit niini. Aron masabtan sa husto kining butanga atong hinumduman ng atong mga kasing-kasing natural nga dili matarong o kita dili makahimo sa pagsubay sa husto nga dalan tungod niini. Pinaagi lamang sa grasya sa Dios uban sa atong labing matinud-anon nga paningkamot sa atong kabahin nga kita maangkon og kadaugan. Sa salabutan uban sa kasing-kasing kinahanglan itugyan ngadto sa pagserbisyo sa Dios. Siya nga adunay katungod sa tanang anaa kanato. Jutay lamang ang nagatuo nga ang katawhan na unlod sa hilabihan kaubos kaysa una o hingpit nga daotan. Busa nagapakita og pagkamasinupakon sa Dios ingon karon. Kung ang huna-huna walay direkta nga impluwensya sa espiritu sa Dios, si Satanas magahulma niini sumala sa iyang kagustuhan. Ang tanang gahom sa pangatarungan nga ilalom sa gahom sa yawa, iyang paghimuon kini nga lawas nun. Siya direkta nga nagasupak sa Dios sa iyang pantilaw, panlantaw, pagbuot, ang gusto ug dili gusto, pagpili sa mga butang ug mga tingwa. Walay kahimuot sa mga butang nga buot o ginatugot sa Dios, apan nalipay sa paghimo niya ng mga butang nga iyang gidumtan. Kung si Kristo nagapuyo sa kasing-kasing, siya kanunay anaa sa atong mga huna-huna. Ang atong kinalabman nga mga huna-huna, anaa kaniya sa iyang gugma ug sa iyang kaputli. Iyang punon ang tanang lawak sa atong huna-huna. Ang atong mga pagbati, masentro, maitungod kaniya. Ang tanan nato nga mga paglaom ug paaboton magauban kaniya. Ang pagkinabuhi sa kinabuhi nga atong kinabuhian pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios ug atong pagpaabot sa iyang mahigugmaong pagpadayag maoy pinakataas nga atong kalipay. Siya mahimo nga atong purong-purong sa pagmaya. Kadtong nagbansay sa ilang huna-huna sa pagkalipay diha sa espirituhanong ehersisyo, mao kadto ang lalinon og diha malamoy sa kaputli sa dili masabtan nga himaya sa langit. Kapaglaom, daghan ang wala makaamgo nga atong responsibilidad ang pagkontrol sa atong mga huna-huna o mga imahinasyon kay malisod pagpunting sa atong huna-huna sa Dios kung walay disiplina ang atong huna-huna sa pagtan-aw sa butang nga langiton. Ang atong kasing-kasing sa gikaingon na nahimong dautan ug mahimong lisod alang kanato ang pagpadayon sa hustong dalan ngadto sa gingharian sa Dios. Pinaagi lamang sa grasya ni Kristo nga kita magmadinaogon. Atong hinumduman nga kung atong huna-huna wala na ilalom sa pagkontrol sa espiritu sa Dios, ang yawa makabuhat sa pagkontrol niini ug buhaton niya kini sumala sa iyang kabubuton aron sa pagsupak sa Dios. Busa atong bansayon ang atong huna-huna sa paglipay sa mga butang nga langit nun. Magampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga man sa langit, amo kang ginahangyo nga magakontrol sa among mga huna-huna. Ug tabam nga kami nga among mabuntog ang mga butang nga nagapaylayo sa among mga huna-huna gikan kanimo. Bag-uha ang among kasing-kasing
O ginaot pa nga putlion mo kini aron ang among mga hunauna mapunting lamang sa mga butang nga langiton. Sa ngalan ni Jesus. Amen.